Ferson, so welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl. So for today's video, mag-walking me guys. So it's Sunday. It's 5:30 a.m. So nag-start mi ana og walking guys. Ngit-ngit pa siya diri sa among bukid no. So as you can see, dili pa maklaro ang among mga festlak dihang dapita. Kami rang duha ni Mangkay ana guys, kay silang anaros wala pa naka mata ang mga fifol. Dayon, so nagpadayon jud ming Mangkay kay og sabot mi kung dili sila mukuyog, kami na lang yung duha. Kulbaan pa mi dito sa boundary area guys, kay naay nagputi abi namog kay ngit-ngit pagod. So sabi namog unsa giabat naman dagway mi ni Mangkay. Agtrapal ra dito sa boundary guys. And naa mi karon sa Dicayas area of responsibility. Huy. Kani nga portion kay nag-TikTok mi ni Mangkay ana no while nag-walking mi ani. So ingong kog mag-TikTok ta kay para dili ta makapoy kaayo pag walking. Kay wala man ni videographer, so nagpa-pretend mi nga nag-walking daw kuno mi. Inaana man ang mga content creator, di ba guys, nga mag-walking. So balikan ra pud ang camera kay of course wala tay take video mga person. Wala pud mi kadalag tripod, so nan paningkamot ra gyud sandig-sandig sa kahoy among gibutang among cellphone no. And update guys, na nami karon sa Cedric Heights. So excited na mi mopadong dito sa Tulay sa Torno guys, kay nag-aim mi sa sunrise. Kay nindot man gud didto og view guys. Pero while pagpadong namo didto, nagbedyo-bedyo pa pud mi nga nakunuhay, nagjogging mi. So nag-run kuno mi ana nga time, pero para for the sake of the video ra gyud na guys, di ba? As ingon ko man kay bidyuhi ko kay para jud burag yung true ang person. Huy! Alingasa dagoy akong kwan guys no, nag voice over ko gabi na kay wala na'y tawo, pero ambot madungog ra gyapon ang mga noise sa background guys, so bahala na kamo diha dyan. Burag dali ra kay mi naabot guys no, kay 5:30 mga 6:30 na anami dana sa basta burag mga 6:20 or 6:05 na anami sa kuan guys, Dicayas Cedric Heights. Bura may pas-pas mo walking. So while si Mangkay naningkamot siya giyaa po diha no, nanginabuhi po siya selfie dinha sa iya ang cellphone. Kay parehas lang ming duha naningkamot og selfie sa among kaugalingon siya. So may video siya nako, mo video po ko niya kay inaana ang live. So ana ko Mangkay videohi ko kay pang reels na ni. Reels is life. Dili mi matawag nga vlogger guys no, kay wala mi klaro nga mga content. Gara-gara lang sa una pa man pug himo-himo og video no, wala pa na nauso ng meta. Sa lang yun ta mo share sa atong mga kuan happenings, mga experiences, chuvanes eklavos. Uy! Nagbantay-bantay ba pud mi ana guys, kay daghan kay sakyan na kuan anak nagisiguro ng video, sus Ginoo ko makulvaan man pud tang mga anxiety hon, mga fifol. So for this year 2025 karon pa ni ko naka-jogging guys. Kay last year nagtanga naman ko guys, kapoy man ni mag voice over. Last year pa mi naka-jogging or naka-walking with the Hangal Girls, Anaros, Budweiser, Mangkay. So last year pa to, so karon sa 2025 kani pa first time pa nako ni maka-walking. So dugay-dugay na jud siya no. And finally, naana gyud mi diri sa Tulay area guys. Kabalo ba mo, nag-spend mi diri og mga 30 minutes siguro og video, picture, TikTok and everything. Kay nice kayo ang view guys sa suba, sa kuan, langit, o basta nindot kayo siya og view mga person. Naka-realize ko guys nga high school pa ko mo pa'y pagtaod aning ni ang Tulaya. So karon naglabay-labay na. So imagine unsa nakatigawa nga pera buyag. So nadugay na kaayo ang kuan. High school pa ko year 20. Ambot nakalimot na kung unsa nga year to guys. Basta tigulang ng mga first almost a decade or 2 decades na. Sure! So nakita ninyo nindot kay ang view sa suba guys. Bisag dili kay siya blue karon kay gaulan-ulan man diri sa among bukid mga fifol. Nagpusing jud ko da naghavi-havi guys no. Pasensya na mo sa akong tingog kay
Kasi punon ko guys, din napagaw ko, din karon dinahanglan ako mag voice over sa akong mga video kay para ko na ako'y ma-upload sa YouTube na ako kay pang premiere karong Friday. So sa December sa March 2 day ni guys, no, kay bas ulahin naman gud akong pag-edit ani guys. So you see, nindot kay ang view guys, klaro kayo ang pores nato diring dapita guys, no, kay nindot kayo ang lighting. Hoy, ang lighting naghavi-havi gyud ko og kuan ana guys, pang video, pang reels kay para lang pod na ako'y ma-upload sa akong Facebook mga fifol. Hoy, sing kumangkay dagan-dagan po diya mangkay kay mag-TikTok tag have-have. Word for today is have-have guys, kay brag kapila naman ko nagbalik-balik ana. Pagaw gyud ang person nga nag-voice over guys, kay pasensya na gyud mo kay kasi punon gyud ang fifol. So excited na pud ko. Anyways, nanaday mi sa talipapa sa Torno guys. Og excited na mi mo adto among purpose gyud nga mohunong mi sa 7-Eleven sa Torno, Dipolog City. Kay of course amo ang target, among route kay from Dinginan to 7-Eleven Torno, Dipolog City. Kay mo stop mi diri kay of course gutom man ang person mga fifol. 5 pagali katikang nagreklamo naman ko ni Mangkay nga halamang kay gutom na lagi, so nagdali mi guys kaya mga on jud mi diri mangita mig itimo diring dapita mga fifol. So very improved na kaayo guys, no, kay nanay 7-Eleven diri sa Torno area of responsibility. Huy, na-appreciate yun ako si Mangkay kay video-videohan jud ko niya gikan sa kuan tama nagsulod mi. So welcome to 7-Eleven, char. So mo na guys, nangita na mig timo o nangita kog luto ana guys, murag wala ko kakita og display nila og asa ilang mga luto diha kay count ako atong giniling or kuan na lang, wala ko kakita. So mga chichirya ra akong mga nakitaan dihang dapita. So ana na lang ko nang mangita, mainom ngaon na lang tag noodles Mangkay. So nangita mig noodles diha mga fifol. Dayon mauna ni karon guys kay nag voice over ko aning tungang mga 9 PM karon. Nagtingog-tingog na pod ang gangis, napungot ko alingasa kay siya sa background. Ganina nga wala ko nag voice over guys, wala ni tingog ang gangis diri sa amo ang bukid yatay. Sunod ani mo tingog buwak-buwak na. Hoy, alingasa jud kay siya guys, unsaon ako ni pagpahilom. Anyways, nakapili na mig noodles guys, no, kamang kay Jin Ramen, then kanang akong gipili kay dili ko familiar guys. Ambot basta kimchi something na siya, Korean ba na siya. Dayon nagmahay na ko ana nga dapita guys, kay feeling na ko halang siya, then dili ko ganahan sa taste. So amo na siyang butangag ininit karon, so amo nang i-verdict karon inig unsay lami. Pero at least katong kamay kay nakatilaw na ko atong Jin Ramen, lami to siya, then dili ra pud kay siya halang. Kaning ako amoy nagpangulba ko kung lami ba kaning ni ang cup noodles nga akong napili. So nigawas mi guys, no, para fresh air ang dating sa mga person. Dayon nagkuan ako guys, ako nang gipalo si Mangkay ni palit og pan dito sa wala mi ni palit dito sa sulod sa 7-Eleven, dito mi sa bakery ni palit jud og pan. So muna itsura sa cup noodles nga among gipalit, no, mga fifol. Pasensya na jud mo sa gangis kay alingasa kay sa kong background. Muna guys, gitiluan na nako og in fairness mga fifol, wa gyud ko ganahi sa lami. Pero ako na lang siyang gitilaw gyud kay paratan kaayo ko unsa man ang pagkanudos. Mas lami pa tong Lucky Me Nisen ug unsa pa na dinha. Mas lami tong Jin Ramen kaysa akong napili kay di gyud ko ganahan akong napili. 3 out of 10 gyud siya. Wala ko ganay, di ko ganan mohigop siyang sabaw kay lainan. Dili man ako ganag kimchi jud, pero gara-gara gyud ko kuha sa cup noodles nga kimchi. Wala jud na ako na nahurot guys, no, kay dili ambot ako gamay ra gyud akong gitilaw ana kay paratan kayo ang person mga fifol. So may paygani kay nailami ang cheese bread nga gipalit ni Mangkay. So while nagnaon mi diha guys, wala ko ga-expect nga mangapas di ay ang mga hangalon si Bedwiser og si Anaros. Gichatan min niya sa GC nga picture nilang duha. So wala pa ko nito o nga ni moapa sila ingko basin old pictures ra to.
Doon kumangkay. Giuwat yun ta sa mga kuan. Wala yun ni dili ni sila nagkuan. Abi po na kung nisakay sila. So wala wag yun ko nag-expect nga mauan. So anak na lang minimangkay nga ulato na mo ang duha ka hangal. While nga on me diri. Ganahan ko dato mo kaon guys kay napod sila music no. While A few moments later. Ha? May binuang laga mo, wala ko pa ninyo. as you can see guys, nangapas jud ang mga people. Si Ana Rose ug si Budweiser, wag gyud ko ga-expect na makapas sila. Kung gahulat-hulat jud bing man kay hulato na lang jud nato kay burag tinuod yun eh. Nagpakuan thrilling pa sila send og picture sa GC. Kaya abi yun ako guan pero naka-atik na mi guys kay pag selfie nilang duha na may welcome to Barangay Dicayas. Ana minimangkay wag yun nangapas yun ay ang duha. Sulato na lang namo. Sumuon na karon nag-decide mi nga mag-walking na gid mi Taman Boulevard. So as of the moment na nami sa GRMSU og naanami sa kuan rotunda guys, dali ra kay mi nakahuman. Ang among route ani to Dipolog Boulevard. Layo-layo na gyud among walking guys no. So inana mi kalit-kalit ra ba walay plano. Nya mo walking ra mig last time sa una last year naka-walking pud mig dinginan to Dapitan. Guys, So karon mura dinginan to congratulations Boulevard to ang us. area karon guys. ang Nabot na mi sa responsibility. Boulevard of Broken Dreams. Nanami diri sa Kuperoti. Congrats to us. Hoy, diri sa oy. Congrats to us. Oh. Oh my God, diri guys. Hoy, diri attendance check. Attendance check. We're against the light. Attendance check. Nag-video ka. Na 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 na. Dun sa kay magkuhan ko, mag-tiktok ko. Guys, congratulations mga people. We're here at unsay time ron. Uy kani, tanaw mo. We are happy guys kay naabot yun na jud may Boulevard. So nag-TikTok na gyud mi anag mga 6 times guys no. So nag abracadabra gyud ang mga people ana. So gikuan ang yat po na kong sounds guys kay kuan man ko copyright man ko ni Lolo Whitey. Pero nag-TikTok yun mi anag habi-habi guys. After Hoy, dagko ana, kayo yung itlog, guys. decide Grabe siya na kadagko. minuli. That's init So kayo. nangaon That's mi init kayo. itlog og siopaw. Dili pagkaon ito. Ay! Init kayo. Grabe init, may bugnaw pa man si Magsitoy. Na, dolo kay kayo. Ang gasa ko ano? Nanguli na mi ani din sakay mig motor Para gid ang pag-abot motor, sa City guys. Jail Tuklod na namo, kay di nakaangat. nga ni kalit na siyang Unsa kapayo naman guys yung so nawong? wala mi kasakyan. Unsa naman City alat Jail ni pa no imagine City Jail palayo Uy, pa ang yurong dingan. biyaan niyo. Mag-backline na pud Anong mi. imong biyaan So hoy? nababaan daw sa among kuan. Natanawa na miss boundary gihangak na ang mga person guys. Ipangpilasa na sila so maura ni akong video for today. Bye for now. See you in the next video. Guys.